Nagtagbo ang mga kandidato, kapulisan, sundalo ug LGUs sa sentro sa Lamitan City, Basilan, human ang Unity Walk alang sa Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections 2023 nga nanukad sa mga munisipyo sa Albarca, Tuburan ug Tipo-Tipo. Mismong si Brigadier General Alvin Luzon, commander sa 101st Brigade, ang nanawagan sa katawhan nga maghiusa ug ipatigbabaw ang kagawasan sa pagpili og kandidato ang mga botante. Be one with us na i-maintain po yung peaceful and credible and para maging successful po yung barangay Sangguniang Kabataan Elections. Alam ko po na nakasalalay din sa inyo yung kagustuhan ninyo, nakasalalay po sa inyo yung kagustuhan na maging matahimik at mapayapa po yung elections. Miduyog usab sa aktibidad ang Ministry of Basic and Higher Technical Education kon MBHTE. Dayon nagpirma sila og Pledge of Commitment. Makita natin yung intentions talaga, yung common goal natin na to have a peaceful and election para maging successful yung election sa October. Subay sa report sa kapulisan, adunay duha ka mga barangay sa Lamitan City ang gikonsiderang areas of concern karong piniliay tungod sa rido nga wala pa mahusay nga mao'y bantayan sa mga otoridad.